right guys. So ni undoy. Imo ni nagagwapa paps. Kanang ginagawa ni tanang kay kanang wansi makalupig. So guys, start na sila guys. Ag unang gibutang ni Pab Dani agid sa contact lens. So first time ko ni Nija, ako magani magud ko kasuway dana ay butangan agi mong kalimutaw bag nga na sa kay pamati dana mo maghaglak mo magsakit nga hapdos. So gibutangan siya tanawa nagkalisili na pitik-pitik na to anak hilak-hilak na. Ja. First time man pud ni Nija, lami pud ang color sa contact lens nga gibutang bitaw kay na mura sa jug kanang natural ra bitaw. Di bitaw nang arang leuneuh kapud kaadyo nga mura bitaw jug bulhog ni. Arang leuneuh kara kaadyo butang. Pikas na pud. To na. Ako guys, pa jud kasuway dani guys, budang nagkalimutaw nga na. Mura bag hapdes guys, nga murag haglek. Pero lami yung pag-result. Tanawa, to na. Mura magdi na makamuta. Sabi ni bubuan na pag holy water. Bitaw guys, di ni holy water guys para nas mata guys para di ma-irritate. Grabe di man dahil lalim ning ingana nga nang magbutag contact lens. Agaban bitaw guys, di na mo suot sila og eyeglasses. Contact lens na naman karong may sabod. Ja hago day pud. Na napud guys, kiskisa na agilay kay kinabitong daghan bitaw kalan rakas ngilad man tanawon madyo mo tong hipos jud sa koloran. Gibutangan na ni kuan Pab og primer kay mo pilit og makeup. Ganahan kung Pab guys og mo makeup guys kay libreng massage sa nawong. Na facial massage baganahan pud ka kamut-kamuton pag imong aping. Kini guys mo jud pinaka-importante magbutang og foundation kay mamilit ag the rest of the makeup kinahanglan nag foundation guwapo. Agli og dekliptan kay jagnaong ray puti. Ganahan kung Pab magtanaw guys inig bagnod bitaw ni just kanang mga powder nga na kagaan kadto kamot bitaw pud lamit jud ituog basta ikaw mainganaan ja di ana ni abot na gid manghud kani guys manghud pud ni nila undoy kina manghuran nila ja kaslo na pud ni karong tuiga grabe na hurot na gid sila ja na pang pakaslas undoy pon awa ko bere mo pakasal si undoy di mo pakasal bitaw ja guys nagkuan na si Pab nagbutang nag eyeshadow importante man ni eyeshadow kay di ni mo butang eyeshadow mura magkatugon or whatever. Ganan kus gibutang ni Pab kay natural ra siya. Pati kay lashes guys nga gigamit ni Pab kay lamian pud tan-awon muhaom jud sa bisag unsang klase nga mata. Kay natural ra bitaw ag buhok nami ban ra baga murag di nakakabuka grabe murag sa kakilo naging pilo. Pero guys ag Pab di sakto ra jud dirajang ibagay og unsang klase nga okasyon nagimuhang atinan. Basta guys kay na just the skill sa pag makeup ug paudon-udon sa naw nga di na madrawing na may nawong di na madrawing pero kaya na ni siyang pagpapahon. Si Ate Jane, guwapa man dyan nidaan, samot o kagwapa, ang ilong pud gipatas ag samot, magipanday na gihang ilong, mo na giingon ninyo nga, magpa-rhinoplasty ta sa makeup, pwede raman. Ansa guys, lipstick na ni guys, dali ra kadus pa mo makeup, oy, witik ra da dyan, way lang ilangan, di subagnod. Mailan dyan ni mo, nga kahibawad sa dyan gibuhat. So guys, humana sila sa makeup ni dyan, tanawan dyan, natural ra, dyan gikuling manila, gidjang buhok boy, siguro hingutan. Na, tanawan ni Diyos rin, murag gapog ni tugko jamad. Bitaw guys, ilang gi-blow dry kay basa-basa pa man buhok ni Ate Jane gigikan pa man naligo ilahan na ning pormahon ning ijang buhok ug sani pormada na. Mami, jud sa trabaho mo pa. Ada uri guys busy man si pugog pang makeup sa mga bridesmaid anja mao tong ning lira ko karejo harang gipasagdan sila daari nga sila ra daari maghuling-huling siyang buhok abili ko ilang ahingutan di guys ila daing putguan na banga nagbuhok bagon sa nila pag style tanaw na tag sani porma daan kuyaw buning tandem nilang duha guys ba kay gananay lami bagi lang mga trabaho basta guys og na mo panginahanglan sa pagpagwapa na may mga event nga tinan mga okasyon nga na pwede rin niyo sila kontakin sa FB ni Pab I am Pablito mga yaay junior anja bisan gay kun pug minatay mo make up kuno po ni sila last na ramang kadyan ng Bollywood guys mahuma na ang hairstyle wako kay bok sa ninganda ning hairstyle basta kay gwapo ka tanawon mura mag lisod himuon tagsaray makamuusir himo dani kanira jang mga professional nga mga makeup artist ug kuan mga sa tawag dani nila nga kaniti man mo libod-libod daaning buhok hanggang nabawan kanara jang magbangan ra gid kas ara gid hakot. So salamat tay kaadto ni Pab nga diyang gihimo gid best para malipay ang bride sa ijang adlaw nga ikasal kay tanawa lami ka jug buhok lami ka jug makeup. Salamat pud kaadto re kay siri bida pitig denu. Ang ning guys so. Ka perfect kaadto. Pero wag ka na nasa salida bitaw. Dili ko mata magpaingani ko kada adlaw mo. Hey. Sino ka magkaon? Hello.
So guys, nakailis na ko dani guys. Gaduha-duha ko dani hang sanina kay gimuban ko. Hang tanaw magud kay taas ra sa pagsud na kikibul man di ay tagas man gitiil. It's so nice. Di lagi ni mo makuan sa kamera pero tanaw. Pero go pa naman good. Tanaw. Mura lagi taga Pilipinas dai. Mura na taga imported. Salamat tayo tani. Ay ang pabito. Dagan din ni nga nagwapa ko ni. Dili ba sa puto no. Kita mo sa mga ganina ora to giri. Karon gwapa ka na. Loy lang mag-broadcast nabuntas man dai siya samtang gimik aban do agat imot-imo ang taon siya kay paso na ra ba ni. Ato day pang i-acknowledge kay sa gabang makeup artist kani guys si Marian ug si Ariana. Kay mga makeup artist ni sila Darius Alicia guys. Mao ni ga makeup sa ubang bridesmaids kay di man na makaya tanan. Salamat tay pud ni Marian ug ni Ariana Grande, ug Marian Rivera. Guwapa ra ba ni si Marian, si Ariana pud. So guys, at exactly 2 PM magsugod na ang seremonya sa kasal ko ba anak ko mura po kog apil na ning paso na ang mga ninong. Guys, sana am day punong ipaila-ilas ginikana ni Undoy. Kana mo na guys kana nagbarag diha ijang magpapa ijang nang manghod kana ni paso. Aga ko guys, adto ko nito pangitaa guys kay na ako na nas kurtina nagsalipod kay ako ay nag-abri sa bride. Sa mga nag-bride guys, upaso na si Jag kami dito slujuga paluwa-luha mi sa mga mata. Uil gimi ka adyo na touch mi baw na kaslin baw maghilak mo jud na kaslin ra magkajung ka. Kanay baw touching ka adyo ni paso jeni hatod sini kanan. Ana ni paso na. Times I forget that whatever comes from my life is in your head. Please, no death, no harm. We are two becoming what we want is joining under. The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, those whom God has joined together, let no man put. Panginoon, the new husband and wife, Mr. John Christian, Jim, ang iyang apelido, Nukalan, Taron, Garal, Dana. Congratulations. Give me now is your wife. Naman? Kilig man ko ay. Kilig mo sa Kajapan, niron kilig ka. Ay, kabuyok.